everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Dili ko gwapo, tutuki lang. Bawas, Franco! Ay, pag-bawas! Ay, sige, lihay daw. Sige, magkaglihay. Sukol ba? Ha! Kaka! Maayo kay kang mulihay, Franco. Huwagin makaigo si JC ni mo. Kapoy, sukmag rin na kaigo ni mo, no? Sukol, oy, sukol! Sige ka mo naglikay. Sukol! Ha! Kapoy gokon. Kapoy gokon ni mo, no? Iluman mo. Pagka maayong mulihay, oy. Pulos raman hangin imong gisukmag, Sir Jess. Sukmag po ni Franco, sir. Sukmag na ikaw, Franco, pero mulihay man. Sukmag pod. Ako? Unsa nga nang musukmag ko niya nang, hindi? Sukmag gani. Okay. Way problema. Norma, ha? Oo, Okay. ala, sige, kana. Harong do. Okay. Ako rin po, sir! Nalusot sa ring si JC. Sir JC, knock out ka. Oh, sir! Sorry, sir. Nagkachamba lang. Kadiot. Atong iphan, ha? Uno, dos, tres, cuatro, cinco, seis, adigapon ka, siete, otso, nueve, Sir! diez, awan na, daog nas Franco. Sir! Oy! Animal, hindi ka gust ka maguna ko, Chris. Ang aman! Imo man kong gitatugan. Animal, Nilusot man ka sa ring. Kuan mangod anan kog diving, ha? Diving? Anan kog diving. Kanang mo dive aron mulangoy. Yes, Chris. Hiling ko ana. Mudive, yun ako mudive. Pero, naigo matingali ka sa kumo ni Franco, sir. Oh! Igo ko down. Wa ko maigo. Oh, di ay. Ni dive lang ko, practice ba? Gipakita ko na ni babes kung unsa ko ang style na ko sa kung pag-dive. Ing ana day na. Lusot ko ring ba, lusot ko. Ing ana day na. Wali ka naigo sa kumo ni Franco. Oy, wow. Uy, unya sir, gideklarar naman ni nang Inday nga daog na si Franco. Unsa? Sorry kay sir ha. Oh, ngayon kay sorry. Oh, kuha sir, kining lusot mo ka sa ring. Oh, ako matong ituyo. Ha? Mao ba, JC? Ako tong gituyo, ha? Ako lang kuha ba, agig practice ba? Tiyak ipakita tamo kung saan ako pag-dive. Dive ba to? Dive. Mao ba? Oh. Okay, parayon ta, Franco. Sparring po ta. Ato ta sa ring. Di na ko sir. Sakto na itong ako. Ang ako ba nga tambalan sa tanong ko sa Chris, kaya nabunog man mo. Saan di mo? Dili na mabunog nga, di man madugpag. Ha? Pero, ay, kabala ka, di pa na siya mamatay. Okay na siya. Okay na. Okay naman sir. What the problem? Sir, tambalan sa tanong ko sa Chris ha. Biyansa ka na mo, JC. Kaya mo pang tambalan si Chris. Dali na mo. Nanginday! Ikaw na yung taga di JC. Oo, sige, miss. Okay na. Sakto na, Miss Babe. Sakto na. Ay, buang nga. Nabunog ginoon ka da. Sukol, unta ka. Wag yun kuya bilindad sa away, oy. Kanang panukmag, no? Wag yun ko ana. Iyog-iyog noon, master cake ko. Oh! Bidang ini mo, Chris, ay. Pero lang, no? May gani, wa ka mabungi sa. Ako check, ha? Awa man sa noon. Naglagot ba ako? Ganun na nasa siya din, eh. Miss Babes, murag, mas maayon sigurong prangkahan na ni mo. Kalabot sa inyong relasyon. Gitapos ko na. Balikon ko pa? Mo lagi. Natandog mo na sa iyang garbo po taon. May lain naman kakang uyab ka. Excuse me, may lain naman ka ng uyab si Sir GC. Bahala siya, uy. Gusto ko, Miss Babes. Pero,
Aki magkisulti niya. Kalabot mo. Ayaw pang hilabot, Franco. Wa kay labot sa mong problema. Og nasulbad ko na. Sulbad ha? Sulbad niya. Sige noktok. Yan niya inom. Ron mahubog. Ron kunuhay. Mawag problema. Sulbad din na. Nakakaplag na lagi kog solusyon. O kung saan solusyon na ha? Unsay solusyon sa mga problema? Simple. Simple lagi kog solusyon. Accept it. Gidawat mo ang problema. Change it. Ilisdan ang problema. O ang katapusan, leave it. Biyaan ang maong problema. Oh, Miss Babes. Sakto jud ka, Miss Babes. May punto ka. O karon, nianak ko sa katapusang solusyon sa problema. Nga mao ang pagbiya sa problema. Oh, O paghikalimot kang JC. Miss Babes. Oops! Nabitin mo no? Don't worry, kay mapadayon ninyong mapaminaw ang sumpay sa atong drama kung ayaw mo kalimot og subscribe sa atong YouTube channel and you can follow us on our TikTok account. Just search Radio Drama Bisaya or click the link on the description below. Nanginday, asa na si Babes, ha? Kanang, asa na? Ha? Di ko niya balikod rin. Ay, mo balik pati nga ni sir, oy. Okay, tana na ko. Hmm? Tana ko niya mo nanginday. Sana? Kinsa uyab ni Babes karon. Uyab? Uyab. Uy, wala man, sir. Wa? Siguro ka? Wala lagi, sir. Ay, di ba nga, kamo man unta? Oo, kami unta pero nagka-problema nanginday. Mao man gayud ka na, sir. Tanang tao, sir, may problema man. Depende na lang kung unsa-uns pagsulbad ang maong problema. Babangi ko nanginday. Nga dili makigbuwag ka na ko si Babes. Depende ra gyud ka na, sir. Tungod kay dili ra ba pud katudloan ang kasing-kasing. Nanginday, kining mga tanak ba? Kana si Franco ba? Man, Pirmi ra ba ng kuyog-kuyog ni Babes? Wa na manguyab ni Babes? na. Kung ako'y Miss Babe, sir, Oh? kung pananglet, manguyab ka na kanako si Franco. Ay, dili magdugay, sir. Sugot dayon ko. Ya matra. Ikaw mo sugot. Oy, ka-cheap good nimo. O, musugot ko, sir. Ay, tungod kay, kung makauyab kog sama ni Franco, wa manggayod ako'y problema. Ya matra ko kanimo nang inday. O nga wa man kuno kay problema. Ay, wa ko'y problema, sir. Oh? Tungod kay, kanang klasihas tao, dili gayud na makapangita og bisag kinsang babae. Tungod kay, pobre man. Oh, nang inday. Unya, kamong mga dato, sir, problematic man kaayo mo. Kay tungod sa daghan ninyong mga sapi, sir, sayo naman kaayo kaninyong pagpangitag laing babae. Nang inday. Og in fairness niya ng Franco, sir, no? Oh, Bisag ingon na ni ana siya. nga naman. Pero maayong mo atiman, dili abusado. Og dili mapahimoslanon. Unsay puot mong ipasabot nang inday? Respetadong pagkatao, sir. Dili gwapo, pero tutuki lang. Maibog ka. Mara ka biga-biga ka nang inday. Habuan mo taon nimo. Tinuod man bitaw, sir. Kanang imong kagwapo, sir. Ha, makita man dayon. Oo, turo. Bitaw, mao nang daghang maibog ug mayabag kanimo, sir. Daghang nagsulti na. Gara, agad niya, sir. Ilabi na, sir, kay kortahan ka. Naa kita. Na. Mao lagi. Bisag di pa katutukan. Oo, nga naman. Klaro man kayong gwapo ka. Daghang kay nagsulti na. Dawata kini nang inday. Ha? Dawata, 1,000, 1,000, Ala, 1,000. ay, insa man ni, sir. Pagsulti ni mos tinuod. Daoy! Maayo ra gyud. Salamat, sir. Bisag distansya pa og 100 meters, sir. Oh. Pero klaro gid kayong imong kagwapo, sir. Another 1,000. Salamat, sir. Oy, Dali, another 1,000. mudawat gid ko, sir. Tagaan tagyod ka. Basta ka to. Ay,
Hatagi og snack sa JC. Ay, magkuha ko. Chris? Unsa ka naman? Okay ka na? Okay na ko ng Inday. Malasa ni mo ay. Mhm. Patara ka man lang god. Ay, nabunog ka na Ay, hinuon. da, uy. Diretso ko magsilbihan ng mga away-away ng Inday, oy. Ay, tungod kay mahinhin gyud ko. Pagkaanugon, bayat yun ni anang panagway mo do. Ay, nang uy. Kagwapo man imong pagkatao, oy, unya bayot ka. Ay, da. Ako ning kapalaran. Bitaw, Chris. Ikaw pa. Magdinaki pa lang ka. Huyang ba ni mo sa babes? Sama ka di ako, pabadlong Franco, uy. Unsapran ko, imong giagda si Chris nga maglinaki na? Oo. O panguyaban si Beb? Okay nga no, di ba ngayon sila? Gwapo-gwapa? Mangagda ka man, oy. Kung ikaw na lamang di ay. Bidasan. Tay G-Wheels ng Inday. Ay, tuod eh. Imo nagiandaman og si Ma'am Babes og Diyos. Og labakara. Ipadingot ba to? Uy, palihog ko, Franco. Higala na lang ta, JC. Give up na ko. Hatagi na kog kalinaw. Babes, unsa man yun? Wala ba giday kay gayunan nga magkabalik ang ating relasyon? Prangkahay ko na ko. Babes, wala ba gid ko? Ha? Sulti ko, prangkahi ko! And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.